Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tata. Unsa pa may gipaabot na to, Nay? Ato na ta. Alas 12:30 na. May gipaabot pa ta? Kinsa may gipaabot, Nay? Kanan miabot. Sakay sa iyang luxury car, Rolls Royce. Muna itong sakyan. O unsa? Oh, nana siya. Si Bong. Hello. Good noon, Atina. Good noon, sir. Here's my gift for you. iPhone 17. Sir, Plus cash. 100,000 pesos. sir. Please, don't call me sir. Tito na lang. Tito Bong. Kuan, kining, Oh, niya Atina, dawata ang akong gift para nimo. kining, Dawata, Athena. Heartily given na ni Bong ni mo. Sige na. thank you, sir. Oh, Tito lagi. Tito ang itawag nako. Salamat, Tito. Okay, good. Sige na, sakay na mo. Mutambog ko sa imong graduation, Atina. Ha? Musugot ka ba nga mutambong ko sa imong graduation? Okay. Okay, Tito. Thank you. Okay ba? Hindi na at box gym. May gani kay gipahuwam gyapon tag sindos motor dak. Ari lang ko diri ba ya? Sok-sok lang ko diri sa may tindahan ba? Diri sa kamay tindahan ang naikananan ba? Hindi na siguro kung makita nila ni Inday at Tina kung maabot man sila. Okay, okay ba? Di hala ka. O palihog ko no, susiya ko no ba kung naano ba siya si Inday at Tina. Sige ba? Ako sunod. Ruwa pa man. Yan na, mangutan ako. Good afternoon, Day. Sir. Si ato, sir. Sustina. Pa mo naabot, sir? Mo ba? Okay, salamat tayo ha. Uy, sabayan, sir. Ano yung mabot si Titin na taon? Pagpida, balik ko na sa bayalan. Mao ba? Bay butong? Mapaligo na mabot ba eh? O kung mao ba'y tabangi ko bantay ha? Malipay na lang ko nga makakita niya, inig-abot niya. Bida. Oo, sige. Ako pa, bida ni mo eh. Anda mo na kung daan ako cellphone, nga akong kamera ba? Bisag baratuhon ni, panalo na may kamera. Aron inig-abot niya, makapicture ko niya. Okay, bay. Sige, bay. Uy, problema. Pasalipon lang tayo. Atag tayo ha. Doon na sa parkingan ba? Ari lang tayo. Ayaw lang, makita ano ako dito sa parking. Di, lagi mo pasalipon naman ka. Sige, sige. Magsakyan na magituron sila. Magdawang sila sa tune na katong rust ang color. Bitaw, no? Sige, ato ta dapit sa may parkingan. Amay? Amay? Ma? Picture mi biya. Ay, ha? Okay. Athena, kanang iPhone 17 mo na ipagamit. Sige, Nay. Ay, ambiin, Day? Aha? Hala, ay, kanindot ani nga camera, guy. Sige na, Amay. Bong, uban na mo sa picture, dali. Dali, uy. Ah, kamo na lang. No, kauban ka. Dali, diha ka speakers, oh. Oh, okay ka na, Dayatina. Mo-appeal ko sa picture. Okay naman, Tito.
Okay, good. Ay, okay. Okay, position na mo. Ayuha, amay, ha? Ay, oh, Ma'am Chona. Okay? One, two, three, smile! Hala, oy! Ay, puna na to kausa, ha? One, two, three, smile! Ara, patik na! Hala, tanawa, ma'am. Bebe. Tanawa, ma'am. Marbindot ba ya? Tanawa, okay na ba? Very good, Nindot. Nindot kaayo. Athena, naa ka sa among tunga ni Tito ni Mobong. Kakita mo ko na eh. Ang layan kaayo. Si Bong na lang ang tatay ni mo karong panahon na, Athena. Nay. Ay, gitiawan ka lang si mong nanay Athena. Kuan. Wa man iyang tatay. Duwa maglaing team, mauna. Nay. Di ta angay mauwaw. Unsaon naman? Murag, style man sa narong panahon na. Oh, maigo na nga na, Chuna. Basin og malate si Athena. Sige na, ato na ta. Yes, Bong. Ganina lang kung nag-agda nga manakay na, pero nagpa-picture pa man hinoon yun ka, Chuna. Okay na. Adto na gid ta. Pagyud bay. Amang yun, bay. Basin Ah, pag... uy, nainabot eh. Pero taxi mo na. Bitaw. Wala masing lain ang kuan matambong sa graduation. Tingali. Uy, tanawa. Bay, tanawa na naugit siya na. Oh, Sindoy ba na? Sindoy. Ay, porbida, no? Sindoy, porbida. Tawag ka. Tawagon ako, tawagon. Day! Ay, ano lang day. Ay, tawag ka ito. Makita niya ko niya. Tabihan na pa kayo na. Oda. Sige. Sugat lang ako. Tanaw din si Sindoy sa graduation. Batang nyari jud ko invite ko niya ang uban ato mga silingan naasad no nakunang uban moderate lang ang uban dito sa reception sad. Mau ba? Mau ba, day? Si Alan niya ba? Uy, di ba ka patambungan ni Athena sa Adlan? Ay maulagi ko no dili ko no patambungon kay may sulti tsuna nga dili gusto sa Athena nga nang yang tatay kay kun na di ni mo paso. Mali yung dunggan nga wa taos ba alam? Ay, ginawa ko. Kung ang gihunlak lang yun ni Alan ang ilang pagpuyo. Bida sa ng istorya ay pasangin sa Alan doy. Bida ako ba? Nagtuo kong way sa asbial. May kang way sa nasakpan man. Ikalimot pa ba Ay, na? doon na yung misteryo na paluyo. Anong tanan, sindoy? Sa misteryo, sa Rosario Sige. Diha ka na. Yun na. Pero kumata na kung anong niya ako. Ako ni matanong sa graduation ka Athena. Tanong sa deko. Sige. Magkita lang niya sa gym, ha? Doon na nag-text na ako. Mga kumakauban nga LGBT to sa sud. Nara ba kasi rasyonan, no? Murag pa man, doy. Okay. Sige. Mag-una ko din sa sud. Ito sindoy ba? Tambog yun siya. May noon. May pansilingan. Makakita pa sa pagpaso sa akong anak. Ay, makakita mo kami. Bida sa istorya ay. Saan man? Iniksuod lang Athena Chuna. Ako'y bantay. Kung may pahimutan na sila. Si Jason, di ka. Pasudlo, di ka. Di makakita. Lagi apon kang paso. Yung anak. Tuod, no? Okay, bay. Sakto kayo. Bay, tanawa. Tanawa, bay. Usay tanaw na ako. Hindi tao. Usa sa labing mahal ka sakyanan. Rolls Royce. Mga milyonaryo. Wa na. Blood control tag-iya na. Kontraktor. Ingali, no? Bay, tanawa na ako. Tanawa. Si Chuna. O si Athena, di ba? Tuod, silang nanaw. Bay, tanawa. Ang lalaki, nanaog po. Bay, siya pa ibutong. Unsa bay? Siya ang tao nga milamparo na ako. Oh. Mipalit na ako. Ug mitiun siyang armas na ako. Ano? And
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!